Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kita ragi hapon bay. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog, nga di mabuntog, di mapukan. Unta-unta gihapon nga mag-abot mo, taliwana sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kanhing natagang taman, nga kaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Saragyod ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kita ragi hapon bay. gamay pangapan ato, Dasig bay, gamay pangapan sakripisyo. ikaw kung kinatanan. Sa atong paglaom, subuan, Kita ragyod ang atong kaluwasan. kay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ang ay magdayong, kita ragi hapon bay.
Mass intentions offered August 23, 2020, August 22, 2020, Saturday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdebera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene Samuel, Juju and Bernadita, Wilfredo and the entire family, Sandy Lin, Dominga Chu, Ana Gloria, Maria Elaine, Sergia Ocañada. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, for enlightenment, conversion, and deliverance, success, safety, and protection of Renildo Bocado Jr., Eugene Inclino and family, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lunel, Dennis Bernados, Kabilan and Villamor family, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Peras, Eddie, Darius, Crisilda, Haka Kabatingan and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Jessa Cristil, Fitch, Daryl Sabillano, Tristan Alexin, Shine Peo, Shai Lau, Meldwin Cesar, Ruel, M.M. Tricia Charis, Kenneth Flash, Kisha Francisca Kilong, Amor, Antonio, Chisca, Violi, and Rachel, Joy Guetard, Luke Cabellon, Angelo Pila, Emilda, Gassi, Jonas, John, Maria Elaine, Marieta, Mary Rosel and Akera, Rosel Quijano, Belliflor Madin, Bibi Pio of Tristan Alexin, Sabellano, for good intentions of Maria Divina R. Endrina and Gaudincia Texon, for guidance and enlightenment of Esther during the exam, for recertification of American Board of Internal Medicine, success and abundance of newly started business, MMA Sweeties, Amor Barangan's promotion will be granted, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Enclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto and Ricafrente family, Miss G, Laurentes family, Loreto Chu, Maria Nancy Chu, Cherry Jane Chu, Oliver John Chu, Ramos Beluso, Belyiza clan, Joy and Dia Corominas, I Kabilan and family, Bacos family, Luis Dian, Jesus Ri Rosello, Daklan family, MMA Sweeties, Ya family, Angela Mary Chair Lapinoria, Señor San Roque on the occasion of his feast day by the Pontanians Youth Organization. Birthday of Leopardo Polma Sr., Claire Charizar Lanaria, Rafael Marabao, and Franz Is Iray. Kayla Daphne Canincia for college graduation, for passing the second year medtech. 4th birthday of Altia Faith Fanis. 11th birthday of Maria Samantha Dilantes. For all the blessings received through the intercession of Señor San Roque by Area 3, Baclay Drive. Mass Source, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, and Naon.
Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro and Banuila, Shalani George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romolito Remo Victory, Fernando Eloterio Bidasco, Candido and Lydia, Eugene Jesus Elizabeth Jeme Reme Lee Fong, Crestituta Betes Tomasa Servilia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manureña, Attorney Paterno Belsiña Jr., Agnes and Nieves, Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino Gregorio Magdalena, Jose Raul, Ninita Orlando, Alejandra Jesus, Dax Francisca, Maria Corazon, Cecilio Radaza Sr., Edgar, Emilio Cerelo Modista, Oscar Alcordo, Rofeno Raimunda Ereneo Sr. and Jr., Noime Reneldo Sr., Elsie Elpidio Maria Victoria, Timoteo Alfredo, Sheila Marie, Angeles Ramon, Jose Jesus, Juanito Eduardo Jolios, Basilisa Placido, Francisco Rosela Catherine Arañas, Bernardo Isabel, Herminihilda, Manuel, and Proctusa. Marcelo Clito Maxima and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bocabacayo, Toclis Isagani Lourdes Locricio, Edwin Charles Sogbert, Josepina Gaudincia, Josephine Rudnep, Cesar Losada, Giancarlo Nimel, Michael Losada, Juanita Losada, Matilde Melgar, Jewel Losada, Fe Losada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina Openg, Vector, Berting, Gori, Ines, and Henyo, Mercedes and Eligios, Jolie, Roli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Elesio, Amada, Telma, Welprida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, and Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nacqua, Prudencio Abelianusa, Simplicio Abelianusa, Domingo Solier, and Nathaniel Abelianusa, Tinay, Merto, Rita, Lalutza, Enigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingol, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Feliza, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlenda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Hani, Lee, Hospicio Sr. and Jr., Presentación, Erlendo, Porperia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Rona May, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josepa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr. and Jr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emerian, Federito, Florendo, Pilar, Jobito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr.,
Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime Andioscoro, Emilio Camincia, Josephus Binyalon, Dioscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Louis Tohoy, Ronelo Amparo, Roldan Douglas Candelaria, Nicolas Luis Norman Restituto, Faustina Prudencio Guadalupe, Cerelo Tito Ida Dalmacia, Demetrio Romana Joaquin, Catalina Pedro Jesus Angel, Binancio Joleto Marcelina, Magna Concordia Consolacion, Felix and Corazon. Natividad Dionisio and Adriana, Maria Bellarta, Gaudencio Bellarta, Dayanelita Ilanan, Cesaria Trapila, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Felix Berta and Eugenia Mendoza, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Baby Boy, Felipe, Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Grace Jane Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Ostino, Paulino Jr. and Sr., Soledad, Yoleheyo, Rinaldo Nicolasa, Rebecca Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo Sr., Benjamin Estares, Edelberto Cometa, Mario Cañizar, Nesitus M. Beltran, Seferino Sr., Maria Frida and Bernard Endrina, Edmer, Juliana, Felix, Lardo, Leo, Dionisia, Juanito Corpus and Romeo, Rosario Tabat, Felix, Timotea, Modesto, Basilia, Pelogeo, Margarita, Felicida, Manuel, Apolunia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melesio, Ingracia, Prima, Severa, Maria Aquiliana, Chirilen, Wilfrido, Bonifacio, Alejandra, Dominga, Victoria, and Felicissimo. Corazon, Evangeline, Maria, Antipolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leti, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andrews Llenos, Oscar Alcordo, Allen Zoilo, Paul Welke, Caridad, Nancy, Nova, Esperanza, Magdalena, Suela, George, Ramel, Guillermo, Caridad, Esperanza, Allen, Ramel, Guillermo, Paul Welke, Sexto, Fee, George, Roberto Sr. and Jr. and Nobo, Lorito Cabillon, Magdalena Sato, Arnel Tabar, Ioli Tariman, Diosdado de la Rama Ruiz, Francisca Arsenio Rande, Eric Carl Kenneth Yuswa, Joel, Raul, Roxanne, Leonelo Crespina Agapito, Faustalita, Ricano, Abelina Natividad, Fructuoso, Pepito, Feliza, Pastor, Benigna, Anselmo, Dominga, Concordia, Carmen, Pantaleon Jr., Catherine, Luisa, Jessie, Natividad, Javier, Sergia, Gregoria, Rofa, Andres Sr. and Jr., Maximo, Felipa, Emeterio, Ignacia, Domingo, Nick, Florentina, Verónica, Robustiano, Loisita, Lourdes, Emmanuel, Romolito, Romulo, Danilo, Manuel, Felix, Josepina, Chayapro, Jesus Caballero. Visitación Caballero, Rodolfo Caballero, Alan Caballero, Trinidad Caballero, Leticia Sinagote, Fidel Sinagote, Angela Cabilan, Estrella Maquinano, Ponciano Cabilan Sr., Maria Socorro Pulatan, Mercedes Bagay, Veronica Gamboa, Nelly Laning, Alberto Cabusas,
Rencio Bacarizas, Nicolasa Bacarizas, Rebecca Pariha Rosel, Rolando Rosel, Beatriz Gulfan, Armingol Gulfan, Vicente Bacos, April May Bilanco, Rodel Logrusa, Esther Habilio Gasang, Baby Garcia, Abe Nichols Obradas, Veli Madden, Peter John Madden, Roberto Co, Cherilo Lapot, Cerilo Lapot, Rosina Lapot, Arnolfo Managbanag Sr., Hil Managbanag, Maria Dina Managbanag, Mariano de la Calzada, Leonida de la Calzada, Macario Bilumod, Yul Hil Pastoriza, Maria de la Paz Hemuta, Modisto Bahamonde, Dinis Cañete, Arsenio Enarseco, Encarnacion Enarciso, Hepolito Daclan, Segundina Daclan, Rex Daclan, Enes Abasdo, Casimero Abasdo, Montano Enarcico, Sofrasia Magete, Sotira Migalien, Niloberti Tribunal, Lebrada Pacanya Co, Lita Lumibaw, Tita Alvarez, Carmen Juvenal Osorio Paterna Belsinya Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Godofredo Anjoscuro Kapangpangan, Juan Anyofronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos Abayap, Sisinando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leodides, Jaime Durano, Anita Durano, Lilibet Quijano, Ricardo Refrente Sr., and Crescencia Soico. Death anniversary of Ima Solon. 48th day of the death of Susan Amadeo. 9 days for the 40 days of Gloridel Argoncillo. 4th death anniversary of Jose F. Navarro. 7th day novena of Aurea Galan and Dionisio Mendoza. 1st death anniversary of Lourdes, Paul Anwar Villarreal and Roland Samon. 9th day novena for the 48th day of Nicoleon Arecayos Jr. 9th day novena of Sixto Campos. 2nd death anniversary of Rose Olita. 2nd day novena for the 3rd date anniversary of Maria Hazel Reyes, Opulentissima. 5th day novena of Maricar. 1st day novena for death anniversary of Caridad Formoso. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Nga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration, meaning August 22 online Mass at 6 p.m. Anticipated Mass kini, and we are celebrating the 21st Sunday of Ordinary Time. Ug ato sang gihandom ni atong Santos nga Misa ang mga fiesta masses, ilabi na ni San Roque sa Punta Proper ug sa Baclay Drive ug sa mga San Roque chapels dinhi sa atong parokya. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang mga pamilya nga sakop nining mga
mga kapilya ni San Roque. I would like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar, atong parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, mga parokyano sa Birhen sa Lourdes, online frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, mga intentions nila ni Gemma Chua, Carmen C., Carmen Caballero Ilaya, Pilar Pardo, Navarro, Campos, Pastoriza Mier, Sia, Susan Chua and family, Paul Hewitt, Tabanao family, Pacubas, Herrera, Sitar, Alcordo, Lucero, Lauron Abangan, Co, Aranzado family. Atong iampo ang mga nagsaulog silang birthday karong adlaw, ilabi na si Ernesto Mier, Jocelyn Sia, 25th birthday ni Ayan Delgado, Mirna Pacubas, Joe de Guzman. Atong appeal sad ang mga masakiton, healing and spiritual strength for them. Ilabi na nila ni Halimane Ranganath, Father George, Justice Poy, Dalen Gloria, Jesse Lara, Rogelio Lucmayon, Flobert, Delia Villacastin, Maylin Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Flor Apape, Dr. Pasita, Rose Herrera, Gary Borelli, Welcia Vender, Vilma Reber, Camilo Guillen II, ug sa mga nipanaw na, labi na sa mga kalag nila ni Yul, Hil Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Felipe Tan, Intan Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Jose Camelio, Erlinda Nunez, Jose Navarro, Jose Pardo, Rodolfo Lorenzo, Celeste Lienos, Maria Hazel Reyes Opolontissima, Simpuriano Mier, Sixto Dodong Campos, Susana Amadeo, Dennis Cañete, Dolores Ferrari Sitar, Roland Samion, ug si Ninita Buok. Mga igsoon, maginulso kita karon sa atong mga sala aron kita takos ug andam pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nagipadala pag-ayos sa mga mahinulsulod. Ginoo, kaluy kami. Ikaw ngami anhi aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw ang Ginoo among Dios, kaluyan mo kami. Ginoo, Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Dios. Kadait sa iya
langit lupa, masamaan, magkagadaon sa tanan. Himayan sa Diyos, himayan sa Diyos, himayan, himayan sa kaitasan, himayan sa Diyos. Nagapasalamat, nagadaig kami kanimo, Ginoong Jesus, bukod anak sa amahan. Himayan sa Diyos, himayan sa Diyos, himayan, himayan sa kaitasan, himayan sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Sasala sa kalibutan, kaluoy, Himayan sa Diyos, himayan sa Diyos, himayan, himayan sa kaitasan, himayan sa Diyos. Hinanalig ko sa tubo, sa Diyos Amahan, Ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himayan sa Diyos, himayan sa Diyos, himayan, himayan sa kaitasan, himayan sa Diyos, himayan sa Diyos. Mag-ampo kita. Huamahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, o gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, og suloban ko siya sa imong bisti, og baksan ko siya sa imong bakos. Og itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem og sa Huda. Og isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli ni ini, ug walay makasira. Musira siya ni ini, ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugso, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ginoo, ang imong gugma, walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy, og imong kamatuoran. Sa akong pagsampit, patalinghugan mo ako, imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, og nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayod sa Dios, ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisag unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong maukaron ang tanang butang. Pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban pagayod nag-ingon nga siya mao si Jeremias
o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo, gikan sa bisan kinsang tao, kundili, hinatag kanimo sa akong amahan, nga tua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi kaninyo nga nisimba physically dinhi sa atong simbahan. Ug mayong gabi usab niadtong mga nagsunod kanato online. Mga igsuon, ayaw mo kabalaka bisan open for public ang atong simbahan, pero hinay-hinay ra nagihapon ang atong online streaming na simultaneous. So kinsa kadtong mahadlok pa og dili mo anhi sa simbahan, nagihapon kitay online streaming nga makasimba gihapon kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Nining atong anticipated mass, ako sang iampo no ang mga nagsaulog dinhi sa atong parokya sa ilang fiesta mass ni San Roque. No gani na ay larawan ni San Roque diha sa atong atubangan. No nagfiesta ang Punta proper, nagfiesta pod ang Baclay Drive. So mao ni ang mga kapilya nga nagsaulog. So ako sang iapil dinhi sa atong misa, mga sakop, mga pamilya no nining maong kapilya. Atong gibasa karon nga ebanghelyo, mga igsuon, we are reflecting now the 21st Sunday of Ordinary Time, bahin gikan sa ebanghelyo ni San Mateo chapter 16 verses 13 to 20. Ug nining maong episode, ang sentro sa atong gibasa mao si Pedro ug ang gihatag nga gahom kaniya ni Jesus. Ug pag-ilis pagyud sa iyang ngan nga gikan ni Simon, giilisan siya ngan nga siya na Pedro nga buot pasabot bato. Nga igsuon, dugay ng panahon akong pamilya nagpuyo dito sa Bantayan Island. Dito ko nataw. Unya inigabot og mga alas 6 sa maniining orasa, ngit-ngit na. Nya niadtong panahon na kay wa pa may electricity sa amoa, magkandila rami or mag-Petromax. Manood nami sa among balay. Unya mag-Angelus, mangandam na para manihapon. Unya ikaw magpanihapon, manglingkod, mag-alirong sa radyo, kay mao marantoy ang radyo ramantoy nightly entertainment niya atong panahon na. Akong taparan akong lolo, si Papa Dadong, og Maminaw mi. Usa sa mga popular kaayo ni atong panahon na, Manok ni San Pedro. Popular kaayo, of course, it's a fiction, pero fantastic kaayo, very amusing story. Nung nga kini kuno si Teban Escudero, namatay, pero wa pa ang iyang ngan no didto sa langit. Pag-abot niya didto kang San Pedro, gipabalik siya kay untimely ang iyang kamatayon. No wa pa siya unta mamatay, wa pa didto ang iyang ngan, gipabalik siya. Yan na pag gipabawon si Ogis, no ang manok ni San Pedro.
nga maayo kayo musangka mauto nga murag na dato man tingalo to si Teban ato wala ko ka hinumdum sa istorya pero mauto nga among paminawon ang manok ni San Pedro mga igsuon mao na no nga maghuna-huna ta usahay tungod sa kapopular no nining maong sugilanon nga si San Pedro siya ang patron sa mga sabongero pero mga igsuon this is not in scripture of course no kay fiction raman to unsa may naa sa kasulatan mga igsuon kung manok ang hisgutan pagtuktugaok sa manok that was the example that mao to ang timaan sa pag nga si Pedro he had his own weakness kay iya mang gi-traidor ang Ginoo. Ang manok actually mga igsuon diya sa kasulatan it is the sign of his weakness. It was the sign of his betrayal of Jesus. Ug nakaibaw pagyod si Jesus niadto. But the greatest gift of Peter, the most prominent, mao ning atong gibasa karon nga ebanghelyo, gitagaan siya og yawi o giilisan ang iyang ngan. Mao ni atong gibasa Matthew chapter 16. Dinhi mga igsuon gisaysay the brightest moment of Peter, the most brilliant moment nga inubanan sa Espiritu Santo, he made a confession. Nang uban, wa kahibaw. Si Pedro ra ang nakahibaw. Unsa may iyang giingon sa pangutana ni Jesus, kinsa man ako? Si Pedro nakatubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Brothers and sisters, this episode is one of the most crucial and one of the most dramatic sa kinabuhi ni Jesus. Kaya kung atong tan-awon, kining punto sa kinabuhi ni Jesus, hapit na siya mamatay. His time is short and his days in the flesh is numbered. Pero naa siya dakong problema. Kung ang iyang gihimo, it made a difference. Was there anyone who understood him? Nabay nakasabot niya? Nabay nakasabot siyang gibuhat? Naabay nakaila niya? Mao to ang dakong problema ni Jesus. And it was a very crucial question. Kay mga igsuon, mao nang iyang gipangutana, was there anyone who recognized and who knew who he was, what he was doing, what he was standing for? Because it involved the very survival of his work. It involved the very survival of the Christian faith. Kay kung wala, why nakahibaw kinsa siya, ug why nakaila kinsa siya, ug why naka-recognize sa iyang gibuhat, why naka-grasp sa iyang ministry, useless ang tanan niyang gibuhat. All his work was in vain and all is lost. Kay kung mamatay siya, mamatay ra sa iyang gibuhat, mamatay ra sa iyang gihimo, di na mahinumduman. But if his disciples knew who he is, all is safe. All is not lost. Ug mao ni nga ang pangutana ni Pedro, ang pangutana ni Jesus, ug ang tubag ni Pedro mga igsuon, naka-assure kang Jesus. Jesus was assured his work had a future, that there is hope, that his vision would not be lost. Mauna nga dako kaayo ang tabang ni Pedro mga igsuon. Busa tulo ka leksyon. There are 3 lessons we can learn from Peter here. Tulo ka F. Primero nga F, the faith of Peter. Dinhi gipakita ni Pedro ang iyang pagtuo, and this is the disciples' faith. This is what Jesus was seeking for. Ingon ani nga pagtuo, nga nagtuo siya. Usa ka disipulo nga si Jesus, dili lang siya si Juan nga nabuhi, si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, dili lang siya mao si Elias, dili lang siya usa sa mga kanhing propeta. Pero ang tubag ni Pedro mga igsuon nga nakaila siya kang Jesus, it was an initial spark to light the faith of the world, brothers and sisters.
Mao ni ang pagtuo ni Pedro, and with his confession of faith, Peter opened for the others a great discovery of the faith. Nga sila pod, nadala sila sa pagtuo ni Pedro. Kay miingon siya, "You are the Christ." Ikaw ang Mesiyas. Ikaw ang anak sa Diyos nga buhi. Para kang Jesus, mga igsuon, it was a breakthrough sa iyang gihimo. Because all the other claims, they were inadequate. Dili paigo. It is not enough. Nga tawgon siya nga si Elias, tawgon siya si Jeremias, tawgon siya nga propeta. Tinuod propeta siya, pero dili igo. Ug ang tubag ni Pedro, nga he is more than a prophet, he is more than a man. Nalipay kaayo kang Jesus, that he is the Son of God. Kita usab mga igsuon, giagda kita nga ang atong pagtuo sama sa pagtuo ni Pedro. Ikaduha, tungod sa iyang confession of faith, gitagaan siyang tahas. Later on, Christ will tell him, "Feed my lambs." Mao nang ikaduhang F. Feed my sheep. Pakana ang akong panon. Jesus changed, in fact, ang nga ni Simon. Simon man ang iyangan. Simon, usa ka tawo nga daghang mga kapalpakan. Si Simon, usa ka fisherman, no, usa ka ug daghan siyang mga lacks sa iyang kinabuhi, mga igsuon. Pero giilisan ni Jesus ang iyangan, "You are now Peter," meaning rock. Unsa may buot pasabot ani mga igsuon, Jesus was giving him a new identity. Tinuod naa siya mga weakness, naa siya mga kakuwangan, pero gitagaan pun siya og usa ka strength sa Ginoo. Ikaw bato, ang imong pagtuo bato, og diha sa maong bato akong sugdan ang simbahan. Rock means ang nga ni Pedro, one who has a strong faith, and his task is to strengthen the others, to affirm the others tungod sa iyang experience, no, sa mga kapildihan o kakuwangan. Mao na ang iyang role karon, mga igsuon, the role of leadership, the role of shepherd in the community. Nang iyang role, it will be to tend, to care, to nourish, pag-atiman sa simbahan. Mao ni ang iyang tahas karon. Nga karon gisunod no sa atong mga leaders sa simbahan. Mao na mag-ampo sa kita no sa atong mga leaders, Pope Francis, atong mga kaobispuhan, nga lamdagan sila sa Ginoo, nga ilang ipadayon ang ilang tahas to feed the lambs, to feed the sheep of Jesus. And finally, tulo nga F, faithful until the end. Si Pedro, he had a very committed faith. He committed himself to follow Christ hangtod sa katapusan, hangtod sa kamatayon. He experienced initial weaknesses and struggles, pero wa gyud siya ma-discourage. Bisan pa no iyang gibitray ang Ginoo, no bisan pa no iyang gibudhian si Kristo, pero he rose up from his weaknesses and he reaffirmed his faith and his love for Jesus. He did not allow his weakness to defeat him, but allowed God's grace to work on his life. And he was committed to follow Christ faithfully until the end. Mga igsuon, karong adlaw, God gives us Peter as our example of what a true disciple is. Tinuod, si Pedro, he has his own struggles and weaknesses. Kaysa pagtugtugaok sa manok, iyan ang gibudhian si Jesus sa makatulo. But he also had several beautiful and inspiring qualities. Nga mauning atong gi-highlight karon, tulo ka F. Iyang the faith of Peter, it was his faith that ignited the Christian faith around the world, because he confirmed that Jesus was moved. He confirmed that Jesus was more than a prophet, more than a man. He was the Son of God. Ikaduha, Jesus gave him a task, feed my sheep.
In the faith community, he will assume the role of shepherd and caretaker who will tend and nourish the sheep. Ug ikatulo, faithful siya hangtod sa katapusan. Peter followed God's grace to work in his life. He was committed and faithful until the end. Mao nagiagda usab kita mga igsuon nga atong pagtuo sama sa pagtuo ni Pedro ug sama kaniya nga unta kita sad. We so love our faith and we so love the world that we love the Lord, that we follow Him hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo ug moingon kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong nga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimoy ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang kaalam nga dili nato masabot. Apan pangayoon nato kaniya ang tanantang mga panginahanglan. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sumusunod ni San Pedro, nga sa maalamong paagi, gamito niya ang iyang gahom, sumala gayud sa laraw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga midawat sa katungdanang pangpubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuoong mihalina, nga ang walay katapusang gugma sa Dios, maghinlo o maghingpit kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, tanan mga frontline health workers, ilang mga pamilya,
mga seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, ang mga sakop sa kapilya sa San Roque, sa Punta Proper ug sa Baclay Drive. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlang natawhan, ilabi na si Ernesto Mier, Jocelyn Sia, Ayan Delgado, Mirna Pacubas, Joey Di Guzman. Natagaan sila mayong panglawas, bendisyonan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ato sang pangayoon ang panalangin ni Mama Mary Birhen sa Lourdes alang sa kaayuhan sa mga masakiton, healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Halimane Ranganat, Father George Militante, Justice Poy, Dalen Gloria, Jessie Lara, Rogelio Lucmayon, Flaubert, Delia Villacastin, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Flor Apape, Dr. Pasita, Rose Herrera, Gary Borelli, Welcia Vender, Vilma Reber, Camilio Gillian II, Sinove, Kim, Jeff, Irene, Zara, Sofia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Karon sa hilom, atong ipadangat sa Ginoo atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tananamahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako og ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niyang among mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang magangaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya,
ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhono nga pag-awit sa pag-ingon. Nga Ginoo, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ug mataginom ikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, hangtod ikaw mubalik. Matag kaon namo ining pan, ug matag inom ikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, ang tuli ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtotoo aniya sa nagalirong sa imong altar, tanang pamilya nga nagsunod kanato sa ilang panimalay. Hinumdumi usab ang imong mga anak, ilabi na sila si Yul Hill Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia Perpetua Tanduk, Jose Camelio, Erlinda Nunez, Jose Navarro, Jose del Rosario Pardo, Rodolfo Lorenzo, Celeste Lienos, Maria Hazel Reyes Opulentissima, Simporiano Mier, Sixto Dodong Campos, Susana Amadeo, Dolores Ferrari Sitar, Roland Samion, Dennis Cañete, Nenita Buok, ug ang tanang mga nangamatay gikan niining kinabuhi nga gitawag nga imong gitawag ngana kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagmunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Roque, San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberano ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon isip mga managsuon, isip usa ka pamilya, magampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang ngalan mo, moabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang among mga kalanon ihatag mo karong adlawa. Udpasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala, kanang amo. O gayang intawon kami, itugyan sa mga panulay, inunualuwasa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ug ang lahong ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Hatagin kami sa Diyos sa kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang anak sa Dios nga buhi, bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Alang nitong nagsunod kanato sa online, atong himuon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. manglingkod usag makadiyot for instructions alang sa atong communion. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews.
Paaboto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang mga yellow markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindok. Magampo kita. O Ginoo kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agakang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady of Lourdes. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Sa dili patamang sa atong final, aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asterisk. Tanawa ang mga read markings sa sawog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Sa di patamahuman, daghang salamat kaninyo nga karon nanimba dinhi physical ang inyong misa. Padayon kita sa pag-amping, padayon kita sa pag-ampo. Labi na atong pangayoon sa Birhen sa Lourdes nga mahuman na ning COVID-19. O sa mga nagsaulog silang fiesta, San Roque sa Punta Proper o sa Baclay Drive, Happy Fiesta. No, nagyoy mga representative dinhi, no, nakita diri si Biboy, si Lem, napa si Myla, si Beauty, na pa dito si Mian, si Mayo, uban pa nilang mga representative. Happy Fiesta ninyo. O greetings sa mga nagsaulog silang birthday karon, si Ernie Mier, Jocelyn Sia, Ayan Delgado, si Mirna Pacubas, Joey De Guzman. Happy birthday ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanim. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios. Sa Dios.